Kapulisan ug duha ka mga anak sa Catbalogan City, Samar gitigbas patay sa wa pa mailhing suspitsado. Kapulisan aduna nay person of interest sa maong krimen. Anang report ni Mark Reggie Abella. Patay nang naabdan samahan nga si Dito Candice ang iyang mag-inahan nga nagbuyod sa kaugalingong dugo gawas silang panimlay sa Purok 1, Barangay Pupua, Catbalogan City, Samar niadtong Agosto 30 sa hapon. Saysay ni Edito nga gikan siya ng masada og pedicab aron mopalit og sudan. Sa dihang pag-uli, nakit-an na niya ang iyang asawa nga si Rhea Oreo tapad ang 5 ka buwan nga anak nga si Edison Candice nga patay na. Og pipila ka metros, nakit-an usab ang patayng lawas sa 3 anyos nilang anak nga si Andrea Casilbas. Sigon ni Edito nga sa wala pa nahitabo ang krimen, aduna sila na matikdan na buto-buto apan nagtuos lang na mosilra kini og langgam sa dapit. Nanawagan siya karon sa kapulisan ug otoridad nga matabangan sa pagkapot og hustisya. Kaya ko lang na muli kira pagampo ako na lumutaw talaga ang tunay na may sala. Samtang sa pakisusi sa kapulisan sa Catbalogan City, nasayran nga adunay na po ka mga samad si Rhea nga gituhuang agi og tinigbasan. Gisubay na karon sa kapulisan ang tanang anggulo sa krimen. Giangko ni Police Major Nino T. Cabañas sa Catbalogan City Police Station nga aduna na sila person of interest. May naton mga persons of interest nga person of interest nga ginsusubay namon kung ano nira mga ginbuhat ito nga adlaw, particular before, during and after. Gidugang sa kapulisan nga mitabang na ang gobyerno sa kauluhan nga mutanyag og 500,000 pesos isip reward sa makatudlo sa suspect. Kauban si Clarence Gabutin, Mark Reggie Abella. GMA Regional TV Live.